Yan guys, magpapanda kami ng trap ngayon. Itinin ang alan eh. Man. Awan? Nanalo na yun. Basta unang mo. Dalawang pabalikan guys. Yan pangalawa. Yan. Ika 17 guys ang aming nakuha. Ganang ito yung kartag din. Awan ipinan. Yan. Ika 17. Antayin lang natin yung lalagyanan guys. Wala pa. Oh. 17. Wala. Ayun, 18. 19. 18 guys. Ito. 19. Yun. Ay, brown ah. Okay. Da. Bukan. Hah? Baik. Lagi nga sagkali dito rin. Pagkalin din naman. Dapat kali di jay. Nanog atang. Manala. Naunog. May kongkol tayo, pasubo tayo nagkali. Ang hutaw. Bente. Oh. 20 guys. Yun, 21. Jai. 21. 21 guys, ang nakuha namin. Yung 22, oh, dakul niya. Oh, laki guys. Dakal. 22. Hoho. Laki oh. Oh. Di masa. Guys. Laki.
Uno. Ay, 22, gaya. 23, 23, mga ka-idol. Pinagdarang to. 23, mga kalodi. Nakaka-23 na tayo. Ano aja? Ano pinakatan natin? Ayun, pay mo dala. Tolong samut ya. Ayun guys, 24. Ayun, 24. Nice. Balitok guys, gold. Nakita kami ng gold. May ano kami guys, detector ng gold ito. Oh. May gold yan mga idol. Hindi mag-aning nalan. Ayan na yung gold guys. Basit. Ngerangkai pa ya. Ikat mah. Ayun, 25. Kuray, land crab. Ayan, 25 na tayo guys. Mabigat na to. Ito. Graman jeli nuto dah. Ganda. 26. 26 guys. Mano ka yung bating dyan? Ayan. 27 guys. $27. Nuhalin na pa yatan sa nitapakan nata. Aja pa mo di gini ko na. Ano, nakita ko na. Daman na natay sa. Jay. Ay lista kami karaw. Tanyo? Ay listahan na. Aja may sat tayo ka din. Oh, 28 guys. Dakin ni kasing duwe. Jay. 28. Nice. Kakain lang kami. Babalik kami ulit mamaya. Mas ilalat ang rasa, hindi ka nagpulagi din. Ay kasangsaka yung ano kapag pakatsupa lang. Kapagpakan mo pa lang. This is size. Naman kasubsoblimi pa lang ha. Nagpapasi daw mo to. Dapat ko rapo eh. Dapat ko rin dami ni. Ang dami yung bag mi kunta kami nung mga nagpait pula na. Nagulit tabi. Wala napait kay dirabe. Lupa na. Bakit ta? Ito guys, mga umabol. Kulot.
Sa si Tong Laika. Shout out. Nagin. Nagin. Oh, cake. May hampal. Okay. Awan na nanalit ka pa may. Okay. Ubing. Ang dalos kagaro dyan ah. Tanong ko ah. Yan guys, kuha ni Victor. Pugita. Nalaos man ta kuan. Ututin. Pati ka duwa talo. Yan yung panghapon natin guys. Pugita. Solve. Kurapo. Natuno. Kulapo. Lapo-lapo. Ang budgetan. Amang sure ka da. Ano bang magdan? Wow, ulam. Kataduan na kay marong buwan. Daking boy hindi sumituloy. Ay. Dudulang ka nang nakabad sa dalinalan. Ginuhit ka man ni GTMX na gaya man. Barbar. Kain guys. Kanya pag Oh. Mangkan ni. Uy. Madanagan na Alright. ng kamangko. Nyamot din. Ano eh? Muna. Oh. Bilog. Pwede tidak. Ay, video na dyan arak na yun. Kulot. Victor. On edit ya. Bossing. Sampul yo man lata. Video pa ni Brian Temcho. Ano naman eh? Mas normal. Kagitay tartara o day. Saggagay sa akin. Sagdudwa kang kinan. Hey!